Pa, ay ko biyahe pa. Kuya ko, tambal sa baryo. Tambal pa? Kuya ko, tambal. Ulati ko pa. Pangayok tabang si mong mama. Kuya, tumangay ko kuya. Renz, naon sa manday ka? Kuya, si Papa, gikalindura, loy kayo. Nganon, layas-layas ka? Karon, nangayok ng tabang. Ma, si Papa ma, nasakit. Hinanglan ko kwarta. Wa ko'y kwarta. Ay, salamat. Balay na dyan nila, Papa. Grabe, bagnuta na dyan, uy. Agtuon ako, be. Pa! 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 Kung saan nawag ron? Sa Renz ron? Muragwa may tao, bay. Renz! Ako dire! Renz! Hala, si Papa man ron. Salamat, nandiyan si Papa. Renz! Ay, Pa! Nganong noon sa mangga? Kalentura ko! Tentura ka? Oo! Ang ganin, nilayas ko sa balay. Nila mama. Ang tabangan ti ka ba? Nganong layas? Nganong layas mong ka? Para matabangan di ka, no? Hindi na ko kantos, no? Wala ko ikitaon diri. Pa, gusto man akong buhaton pa. Maulian ka. Dak, murag. Hapit na dyan ko nga bugtuan na ni. Pa, ay ko biyahe pa. Kuya ko, tambal sa baryo. Tambal pa? Kuya ko, tambal. Ulati ko pa. Pangayok tabang si mong mama. Ipang. Kaya na lang sa mga lamok tari. Renz! Magdala! Magdala! Pa, pabuta ko pa. Mangayong magtabang ka, mama. Tagwa mo na makin! Pa, pinagamutan ako pa. Nung mabuhay ka. Ay, salamat. Ako titibay na mama. Salamat aming Barbie, ma. Basta butan ara, pinangga dyan sa mama. Ma, maod na kayo sa mong sinina, oh. Paliti ko, be. Ma, taga si Kuya Louie man. Ara, kuya, pinangga man ninyo yung manghod, ginabantayan man ninyo. Na-adjustment, oh. Ipalitan itong sinina, ha? Wow! Salamat, mga! Yeah, mato na ko, ma. Sige, amping, ha? Ma, okay kaya. Ma, salamat, ani, ma. Ikaw, Renz, kay badlungon man ka, wala kay bahin, ani. Ma, ayaw na si Renz, ma. Kay Louie man. Di ko maluoy anang mga badlungon. Ma, butam yan na si Renz, ma. Love yan na si Papa. Ay, sus! May napod wala sila diri ay para mabawas-bawasan ako akong gasto diri ah. Bal bang kamaoy, Louie biya si Renz. Ug mouli to sila diri ara, di na to nako dawaton. Pareha sa imong papa. Eh napay mo mangod oh, di na ko gusto madungagan na imong mangod.
Ma, dili na in love ni mo si Renz, ma? Ang mabilin sa kuarang, mauray akong love. Yes, mga sinina na po ko. Yes. Kuya, tumangay ko, kuya. Renz, naon sa manday ka? Kuya, si Papa, gikalindura, loy kayo. Nga layas-layas ka? Karon, nangayot nagtabang. Kuya, dagang lagi ka kwarta. Ipalit ako ni sinina. Kuya, tagay ko, kuya, be. Iskag sa kalibo lang, ang palit og tambal. Ay sos, gidrama ra ka tong papa. Tinuod lagi, kuya. Tingin na ba? Hawag gabi, hapon na. Palit ako sinina. Asa katagaan ni mama? Grabe, kuya, kabihin na. Pa, patagbuhay pa ka pa. Ma, ikaw na lang dyan akong pag-asa. Ma, ikaw na dyan akong pag-asa mo. Ma! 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 Arakin sa mana. Ma, abrihan ako, ma. Ma! Ay, Ara, tabangin ko, Ara. Hala, kuya. Renz, nganong naaman ka? Ma, tabangin ko, ma. Kuya, miss ko ni mo. Love you, Ra. Unsam na problema ni mo, Renz? Nganong hilak-hilak makadiha? Ma, si Papa, ma, nasakit. Kinanglan ko kwarta. Wa ko'y kwarta. Hawa na diri, be. Tuga-tuga kaglakaw niya. Ang balik na magyapon day ka diri, ah. Ma, loy na kay si Papa dito, ama. Mulakaw ka o bunalan ta ka. Rang, sorry lang. Pa, sorry ah. Ojo kitang barlon. Puro ramo badlongon. Ayaw kong dramahin ninyo. Pa, may gipilit ka. Ibutan gi ka.